Ang Fisheries and Aquatic Resources Management Council sa San Carlos gihatagan og pasidungog bilang outstanding pharmacy atol sa gihimong pasidungog sa panguma kag pangisda sa 21st Panaad 2014 dito sa Panaad Park and Stadium sa Mansilingan, Bacolod City niadtong Abril 5, 2014. Ang pasidungog gihatag ngadto sa San Carlos City Pharmacy sa makanunayong pagpaluyo sa pagpatuman sa pagdumala sa lokal nga kagamhanan sa iyang pagpanalipod ug pagtagad sa kadagatan niini. Sa mao nga kalihukan, ang dakbayan sa San Carlos kadawat usab og pasidungog isip mananaog nga LGU sa gihimong search for the outstanding Fisheries and Aquatic Resources Management Council niadtong pasidungog sa panguma kag pangisda sa Panaad Festival 2014. Lakip usab nagihatagan og laing pasidungog sa maong gihapong okasyon kun usa ka special award mao si Fishery Technician Melvin Maglayon sa Fishery and Coastal Resources Management Division sa buhatan sa City Environment Management Office bilang usa sa mga best pharmacy coordinator sa iyang bililhon nga panahon ug makanunayon pagpaluyo sa pharmacy sa syudad sa San Carlos.